Mayong hapon mga kapatid. So bago pa lang tanang kamata nga kadil no. Una tago og trabaho karon no. Diba suno nagbungbong. Wala. Diba suno ta nagbungbong ya. Laay pa man koy. Ugma lang yata nato ni Tiwason. So, kumusta mo yung tanan? Happy Sunday. No? Kumusta man ato ang pagsimba sa tungboy kaganiha? Sa tungboying Dios kaganiha? Nakasimba ba ang tanan? No? Kay nga namang iniingon ko nganong nakasimba ba ang tanan? Tungod kay karon nga adlaw ang espesyal para sa Ginoo. No? Kay kanunay tagitagaan og espesyal nga adlaw para sa tungboy na Dios. So karon nga adlaw mao ang espesyal para sa tuang pagsimba sa tungboy na Dios. No na nga dalaygon ang atong buhi na Dios. Ikaw nga nisimba ka ganiha, ang Dios magapanalangin o ang Dios magaayo sa inyong financial needs. Ana naman na siya. Perfect. God bless.